Nagdala og kahadlok sa publiko ang karon nag-viral nga video sa gikatahong pagdagit sa usa ka lalaki dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Apan sa habig sa kapulisan sa syudad, ilang giklaro nga dili makonsiderar nga kidnapping incident. Ang nag-viral nga CCTV footage nga post sa usa ka ginang, may pakita nga nanawagan kini sa publiko sa pagtabang o pag-ila sa mga responsable sa gihilagway niya nga iligal og pinugos nga pagdagit siyang bana nga si Glenn. Ang maong post gikumpirmar sa hepe sa Mabolo Police Station Police Major Eric Hingoyon apan mipatin-aw nga walay abduction nga nahitabo kun dili usa kini ka transaksyon sa sakyanan o isolated nga kaso. We will give assurance. Generally, peaceful yun ang Cebu City. So it just so happen nga na naay ingon aning nga pahitabo nga isolated case. Sumala silang investigasyon, nahitabo ang maong insidente niadtong Mayo 11 pasado alas 2 sa kadlawon sa Miranza Center, Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo. Usa ka person of interest o POI ang nailhan karon sa kaso. Kinsa giingong nagprenda og duha ka sakyanan kang Glenn, usa ka Nissan Terra ug Toyota Innova nga giingong mobalor og 900,000 matag usa. Saysay ni Hingoyon, una na nagsabot ang biktima og ang PUI nga ibalik ang duha ka sakyanan og ang interes nga nagkantidad og 150,000. Apan wala kini madayon human mipahibaw ang PUI nga daw adunay gipamati ang iyang asawa og hinungdan nga nausab ilang panagtagbo niadtong Mayo 11 adlawng Lunes. Apan imbis kwarta, duha ka sakyanan ang mitagbo sa duha ka lalaki og didto gipugos si Glenn og pasulod sa usa ka puting van sa 5 ngadto sa 8 ka mga individual. Sigon sa kapulisan, sa usa ka dapit sa dakbayan sa Naga na recover si Glenn pasado alas 5 alas 6 sa kabuntagon. Dito na sabsiya nakuha sa iyang pamilya, human kini personal nga nagpakitabang sa kapulisan sa pagkontak sa iyang pamilya. Nakaangkon og minor bruises og black eye si Glenn og gikatahong gikuhaan sa iyang mga personal nga gamit sama sa iyang cellphone, relo, passport og ID. I think mga 4 or 5 p.m. ni nari sila sa ato ang buhatan and then nakandak po tawag ato ang investigation regarding aning alleged na abduction. Padayon ang investigasyon sa kapulisan o kasamtangang gisusi sab ang posibleng kalambigitan sa mong hitabo sa kontrobersyal nga modo sa rentangay. Samtang desidido ang magtiayon nga mopasaka og kaso batok sa mga giingong abductors. Kini si RD Morales alang sa Mile TV Cebu.